Subling may pahimangno ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority konstituda sa mga driver nga dublihon ang pagmatngon aron kalikayan ang aksidente. Sama nining na holy count ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kining motorista nga nakuhaan sa CCTV nga palabang sa Cebu South Coastal Road padung sa Laray samtang gikasugat ini ang pa-left turn nga SUV nga padung sa dakbayan sa Sugbo nagkabangga. Parehong go signal ang anaa sa intersection sa Cebu South Coastal Road sa dakbayan sa Talisay. Kini nagitom nga motorista nga wala mosubay sa linya sa junction box nga milihay sa gikasugat og pa-left turn nga puwang SUV. Ang nabanggaan na hinuon sa itom nga SUV nga gikasugat niini. Hinuon hinay ra ang pagabangga og wara maangol ang motorista. Itong mga motorista nga tan-awon kanunay ang ato ang junction box unya og asa kan napita pwede rang makaliko or maka-straight going. So tan-awon ang linya sa ato ang junction box. Samtang nadumbulan kining puting nga motor sa nagsunod nga van type multicab. Mihunong unta kining motorsiklo dihang naka-warning signal na ang traffic light apan ang nagsunod nga multicab misuway og bit the red light. Maayo hinuon nga wala ray grabing kadaot nga naangkon o gwara usab maunsa ang driver sa motorsiklo. Hinay sila sa pagminor hangtod nga mohunong gid sila sa intersection. So sama niya tong nitabo dunay motor nga nadumbulan tungod kay wa makapalo sa distance unya wa sad makabantay dayon sa atong traffic light. Oba ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.